Ayusa pagkalamias tuloy porte pang pagkalabasa. Di po matabas-tabas, porting ayusa isutukil, sugbat tuwa kilaw. Asos pagkalamias atong tinuaw, porting ayusa sa sabaw. Siyempre di po na mawagtang atong kinilaw. Parisan dayon nila mao nga lubi. Asos piti-piti na pong baba sa mga singgaw og tinuko mo. Usugang makadagtokob sa usa ka singgaw ko. Grabe, pur magsirok. Di po sa kasinggaw ko, jag hilam ustra, wala ka pasudayag lahos. Di na punta, sugdan na to. Birada tag sutukil nga tuloy ron. Usa ta mo lusob o pikhan sa tinato na mawunon nga lubi. Nakakuha naman sa mga singgawong silang kalubian. Aso saktuhan lamawon ani grabe usa ka singgawong wa gyud kagwanta gitukom yun. Matik ipanglugit na punadas duha ka singgawong. Di pud matabas-tabas ang sudlanan sa mga singgawong. Grabe porting dakua. Ana man na para di mapingis ang mga singgawong ba. Nagpasad ang bukong murag yung nakatagiya ang mga singgawong Asos ayusa puno yung pabawnan sa singgawong ani. Okay, di ara humanaglugit. Ana daghang nangilangay batsin ta. Di ara gilosob na nas mga singgawong di largo. Gibit-bita na naguling usao matik gida na po nas usa ka singgawong di atong mga materyales manukob na po tadrig mga labas-labas. Syempre ari tanay diri tukbon taplit sa dagat daog ari ta diri ibutang na sa usa ka singgawong di atong mga materyales. Syempre di ara atong tukbonon dili na siya gikan sa merkado ng tuloy kuha na sa mga singgawong di matabas-tabas porte pang pagkalabasa gabi pa nang kuha matik ikuha na sa usa ka singgawong da ilahi na niya atong sugbaonon tuwaonon o kilawnon matik ari ta diri maghalingo ilawon sa pangpang ba menang way hangin wala daghang pasundaya gikuha na nagbato na sa usa ka singgawong kahimo na tong sungagan matik asimbula dai na dia kana goods pun ko sa para matimbang kana daog gisugdan na po naglimpyo das do kasing gawong atong kilawnon porte gyud pagkaayusa ani ron sabo na putan ko sa kagalon para sa atong tinuwa kana jutay sa bawah naunsa makasabaw may importante alhaus wala daghang pasundayag sugdan na nas paghaling kana goods diara atong tuwaonon puno gibitbit na nas usa kasing gawong dia nagdilaab na atong kayo matik itakan na atong kaldero diara goods kayo giparisa po ta dagmayng panglawas sa atong panahon grabe porting pagkaayusa syempre diara atong mga materyales nga isagol sa atong tinuwa itsa na dia di po na mawagtang atong sili para maghang atong tinuwa ba sagulan po nato aning bungas jumelina asos portigod pagkaayusa ani hugasan sa tani atong mga materyales para mawagtang ang mga baho ba simple na kini atong materyales nga isagol sa atong tinuwa pero pophog yun ang bahaw sa mga singgawong ani ron hiwa na po na sa usa ka singgawong di atong mga materyales daog di ara humanag hiwa gilono na sa usa ka singgawong di largo mao na si teknik para humot kay atong tinuwa ba para maitos yun ang bahaw sa atong materyales ba takobi sana pabutod sa nato nag 24 hours di ara nagbukal-bukal na awan na dakalangay ilunod na ni ato atong tuloy nga para sa atong tinuwa di po di matabas-tabas ang tuloy porte pod pagkaayusa ani tukbon gitawag ni siya sa uban og tabagak daog takobi sana pabuton na lang ta nagbubukal wala na kang pasundaya gitimplahan na nas usa ka singgawong dalargo butang ide usa ka luwag nga asin asos pagkalamiya sa tong tinuwa wala kagwanta usa ka singgawong gitilawan na gyud niya porte nakahigop sa singgawong nagpaniwal pa porte kuno pagkaayo sa tukbon takobi na lang kay naluto na birhay sa online largo kana goods okbe ko na tong tinuwa be asos grabe porting pagkaayo sa gyud ani pagkalamian naman gyud sa sabaw higupon dupo na puta ni atong kayo diri kay para pikhan na tato atong sugbaonon itsa na natong uling sa usa ka singgawong dia butang dayon nato na dia para mobaga ba birhay paypay para mobaga dayon siyempre dira pud atong kilawnon og imaniho na pud sa usa ka singgawong dia pud diya pud atong usa ka galon nga lamaw matik gibutangan na pud sa usa ka singgawong ni atong lamaw condense asos pagkalamiya sa condense gupon asik pag sinirok dia awan na daghang masundayag imikos-mikos largo sa grabe nakatay-katay naman na tarunga diara humana kutawon dag pinatusla-tusla ang tudlo grabe makadag kutaw sa usa ka singgawong pamugas kayo wag gyud kagwanta sa ka singgawong gitistingan gunyag tilaw asos grabe sa guro to purmay jog lunos ang naong sa singgawong syempre butangan na din tani guys grabe purtigod pagkaayo sa tukbon ani ro di ara may baga natong uling ibutang na largo atong sugbaan dia kay sugda na tanis pagsugba painiton sa tanang kadyot atong sugbaan para dili mo pilit ang isda nga isugba na to ba samtang nagpainit pa ta sa atong sugbaan hiwa na po na sa kasinggawong di atong laing materialis para sa atong kinilaw dara atong kilaw no nya na pagyutay suka nga tuba portig yung ayusa sa atong kinilaw basta tuba nang isuka syempre ri gyud na magpauhay atong siling nga kulikot para maghanghang atong kinilaw ba hugasan sa tanig unag suka atong kinilaw kay para mawagtang ang mga baho ba mao na si teknik sa mga singgawong di ara gipainalan na nas usa ka singgawong dagsuka daog wanay daghang pasundayag ipamutang na natong mga materyales dia pugan na tara dia og lumon sito pang pahumot sa atong kinilaw ba di po di matabas-tabas ang tuloy kilawon porti pod pag-ayo sa tukbon ikahuman imikos-mikos dayon pag-ayo kana goods hiwa-hiwaon na punta ni atong siling nga kulikot mao po na siya pinakaayos nga isagol sa kinilaw pagamay-gamay lang ba pero porting paghahanga matik timplahan na tara dayon botang igbitsin ikahuman asini imikos-mikos dayon og balik grabe porting pagkayo sa gyud sa tong kinilaw wag gyud agwanta sa kasinggawong mitilaw gyud asos grabe magtuo man sa datong laway dire agoy wag gyud agwanta sa kasinggawong may tiiti pud og tilaw sa grabe na nga pur maglunos
Grabe ayusa. Kisap lang ba sa singgaong naghiwi gud. Matik di ara manag init atong sugbaanan. Sugdi na nas pagsugba dia. Di po di matabas-tabas ang tuloy sugbaon. Purti pud pagkaayusa. Gapaypayan na po na sa usa ka singgaong largo para dali ko no maluto. Di ara matik isugda na napagbali sa usa ka singgaong. Gipulihan na po na sa usa ka singgaong di og paypay kay grabe na kuno pagkagusla. So nagpanilap ng singgaong grabe ninyo gutom sa usa ka singgaong. Kusog na kay mo dag paypay. Matik di ara naluto na yun. Gihaon na sa usa ka singgaong dalargo. Di pud matabas-tabas atong sinugba purting pug pagkaayusa. Daog humanaghaon sa singgaong. Di na matabas-tabas ang usa ka singgaong. Di na mahimutang. Wa na daghang pasundayag iplaster na atong tukbananan dia. Matik ibutang na po natong mais da nga bahaw. Di po na matabas-tabas ang mais nga bahaw. Purti pud pagkaayusa ipari sa mga ingon ani nga tukbonon. Matik ipamplastar po na atong tukbonon dia. Gibuhata po na sa usa ka singgaong dag sausawan para sa atong sinugba. Di ara atong tinuwa o okbe kuno. Asos pagkaayusa namituon ang sabaw. Alhos wa na daghang pasundayag hukaran na dia kay gipanggusla ng mga singgaong. Asos purting pagkaayusa sa sabaw kapag hilamos. Iplastaran po na atong tukbonon da nga lamaw. Asos purti gud pagkaayusa ani ron. Alhos di ara atong finished product. Grabe purti gud ayusa stokob sa mga singgaong ani ron. Di po tay mga baho sobra siyempre apilon di po tara stokob sa way pagduha-duha. Wa na daghang langay-langay ipamplastar na atong sinugba das kilid-kilid kana goods. Grabe pagkalami agos tinukbanay ani ron. Wa na daghang pasundayag tukbon sa namon kay gipanggusla ng mga singgaong. Habhab. Barbol, habhab na po. Grabe. Babaw, kasi mo kan sandok na. Kalami agad. Ginawa no. Baho. Ikaw daw. Kilo. Halo kilo. Ilaw. Jangan ikan orange. Oh yeah. Coba. Surap. Grabe. Coba. Wah. Wala buka bitangan ya. Bitangan. Wah. Maulan mo angat. Anak ko nga, tarot kwestitan ko, nasa gumibabay, tarot gumibabay, kaya daw magdagat, ano po? May ramlim hotel. Sinuahan. Aneh dah kamu dayag. Lah. Tuh, yawag ko ano. Tuh, siguro eh. Ya, sa bagak. Sa tolo niya. Sa bagak to, sa nga eh. Sini. Sili ba? Bahal. Nah, ini loh. Wah. Oh iya. Wow. Buahnya enggak. Tayo, buka ko daw. Ulo. Gabi ya. Mabdo to? Baho kita to? Hoy. Baho ko na. Wala ka dyan. Okay. Pagkalabasa. Tabaw. Grabe.
Wahid. Uy, lamas. Nga, kumpay-kumpay ba? Lagutok. Oh, mga laot. Tau-tau. Wah. Buta na ba ko sun? Grabe ka na sige. Sinugbol, may tuloy sinugbol. Tamay ni deh. Mahal ini deh. Lami na noon ka na. Babaw na. Ano ya, nalatak ko ba? Tau, sudah sih mo. Bukan na. Sampai lagi rano. Food trip tapi dagat. Ceng ayos agad. Tuloy. Dua. Dinigi kas merkado masing gawa. Kuha na ning usa kasing gawa. Kuha na nila. Gilapon. Managatat. Pakita mo, managatat. Oh, na sa panguha ni tuloy. Ang tutorial. Tutorial ba? Ako din branig ko mga mukha. Ejay, buti pro. Tadi na lang. Lataw. Wah, grabe. Kami lang po nila. Mangay tanan ba? Di ba? Oh, yeah. Tetap bagus. Wala lang ko pare. Bagus. Ada ra. Gimana sirup? Tuh. Cerah. Buka jis. Ibna na yun. Sas. Grabe. Oh yeah. Wah, kano pa no? Grabe, aran, sukal-sukal. Asos imnan reglamo ikaw man asol pak na pampabonan sa mga singkaong grabe. Kuan ay nakapasuntayag mag shoutout sa atong mga singkaong. Shoutout kang Cons First 3 Estrebillo, kang James Labaw Espinosa, kang Jerome Arenilla, kang ACL Joy Alcantara, kang Ray Felicio, kang Mark Kilanton, kang MC Wilter Ligisan, kang Remel Gumata, kang Dara Yumi, kang Gwen Caliso Manos, kang Lindy Mantos, kang Cole Joyce Channel, kang Mag Usara Drasser, kang Gipo Ems o kang Roy Gonzaga. Shoutout tanan ninyo mga singkaong. Comment lang mo mga singkaong sa tong latest upload adto ta magkuhag first 15 comments sa tong shoutout. Diri lang takuto mga singkaong i-share ko like nga video para mas daghang patang matukob.